Cuma na. Video ni buka dia na. Pabuka kay kini gunita. Kalit ra kag sudan ning kwarto boy panuktok ah. Dapat mo tuktok ka sa musudi kay musudi na naman kaditso. May pananghid. Pinagmuktok ako ng balay. Muktok ako. Hinahinay pa kuno si Jahan sa day na si mong nahuna anong hinahinay ka diha gisud ang kamanuktok. Wala pa. Pakuratan nung tabo, pakuratan. Unsay mo ang gi uli abi kan abi nahog mang kuha na ka didto. Kuha ko pang palit og bugas. Lamay na to bugas kilo. Kamusta magbiyahing buntag sa Jo? Magyapon, as usual. Maay gamay. Ito may dako. Gamay raman dyan. Ang dako. Ang dako. Gamay ba? Pagpalit o kuhan. Kanang ganit tugan. Diba? Pagpalit o. Maradyo. Ito yung maradyo ko eh. Maridyo? Maradyo di ay. Tagal ito niya. Gamay. Magamay ba? Magamay. Maridyo. Uy. Siyalan po niya. Kaman na dahi kag dit-dit. Dapat ang dit-dit sa ka dito. Dit-dit. Ngita tag panginabuyan. Dit-dit pa. Unsay mong giuli? Hindi na pwede mo ulit rin. Hindi nga nung kalitra makagdiag sud nga way panuktok. Siyempre. Ilo mo kasi ah. Hindi siya biwatan mo rin. Ngisi-ngisi na po si Rosa parang. Siyempre, bisag ako rang isa dani, mag-enjoy man ko. Mangisingisi jud. Hiki-hiki pa mo siya. Siraan ng bait. Nakaingon kag di na makasira sa bait ni maginisara ka lang. Diba? Hindi ka sira sa bait. Oo. Sirang bait. Nakapurma man lagi ka. Ano yun? Gusto mga driver. Sweet lover. Biloy. Ay sus. Ay sus. Ay sus. Ipailis Basta driver sweet lover jud na. Biloy. Labi nagnay mo sakay nga chicks. Ah. Palo ninyo. Ha? Ilan nakajus naong. Ilan nakajus naong. Kuya, wali mo. Ako pa. Bisag ako nag-eskwela psychology, kamo ko mo psycho. Sig video bi. Oo, tanawa. Di daw siya magpa-video kay Ana. Ikaw, buto mo ako. Ikaw, kalit lang makagsaka, way abiso. Way panuktok. A few moments later. Hi guys, magabuntang na yung tanan guys. Happy Saturday. Sabado na guys. Adlaw sa tinglaba. Labas. Uniform giyan. Nandiyan magluto sa ako guys. Nagaman na luto. Manglaba ming junjun tang junjun dagtuga. Andam nas ko ang labanon. Dagang lutoon karon guys, utan. Nilaw oy, di ah. Ana ning gihugasan ha. Basig na napimingon nga harang giluno dagang pizza nga wana hugasi. Kinahanglan nagatang pagkaon limpyo jud na. Ja, nanguhara ko kamong guys sa kwan guys, gawas di ah. Mao niyang isagol sa kwan guys, utan. Kay naghumag luto, bakbak sa labunon. Magtabang og laba namin ni parisag buwad. Ay namalit tayo po kung kuhan guys, okra. Yeah. Lami man siya kuhanan, lapuan. Wala may ginamos. Pwede sa kung ginamos atong puti dahil. Kung ginamos unta, kalit ko dyan matumikuan nga karo nakalimot ko. Ugay mata. Kay Sabado, nagsalig gaway klase. Nga na masikad, kaya ma-exercise at tuhod. Tahi ko guys. Morning diha guys. Nagtahi si mama guys. Tahi ko para exercise guys. Kung wala kang sinabukin, tauna ko.
Kinabuhi ni mama mananahi. Mo ijang buhi si jang Hindi na ako nagkita ka na. Ani ko karon tungod ano. ang inabuhi ni siya guys mo na karon nga kakumpang-kumpang na. Kumpang na taon guys. Hindi na kumpang basta kung galaw. Ang tuhod. Hindi nga na ijang tuhod tungod sa ijang pagpanahi. Ijang panginabuhi. Hindi lang. Okay lang. Ako ko yate nga mananahi. Sa tiplor. Pag maabot ng panahon nga tigulang na ta, ilan ni tungag. Tungag gina. Mana guys, og haros. Mana ko kan guys haros. Ni bukaw na kung kita kan ni tanan ni gilunod, dinugasan na ni, bisig may na paghugas. Taluyan yo. Grabing pagsubok. Wala ilay pagsubok sa gina. Mga pagsubok lamang yan. Hoy, baba. Huwag mong tigil ang laban. Ano sa man Gabriel? Huwag mo cubes pa at ang itimpla dani. Nakay no cubes ma? Ang buhay is wither lang. Injo paron, ugma, injo lamas gyapon. Oo. Ito guys, ang taraning pang-ismail na natin ang mga problema guys. Karong di ka magkasakit. Kita na ba itong des ni Agi. Ang gidip-dip tong problema na stress ko. Ako'y ganang mukaon, ako'y ganang muliklihok, ako'y kadyog ang lawas, kay stress naman di ay pinarasig na huna. Munang i-smile lamang yapon ni natin yung mga problema kay total na may Ginoo. Ginoo ra may musulbad sa tanan. Basta muhugot ratag pagampo. Di man di imposible sa Ginoo. Salig na natin sa Ginoo tanan. Ginoo na'y kuan bahala. Nagtumang ko ng uban na vlogger dagkag sweldo. Maugani, mubili pagtuo sa uban nila. Dagkag sweldo kanang na mga milyon-milyon na kanang na views kanang mga sikat o kanang mga ingani namo. Ultimo ra kaayo, gamay ra. Mo nang uban nga di sila makatuo. Kay vlogger kuno. Kay mo may ilang pagsabot tanang vlogger partaan kanang dagkag kanang mga dagkag views kanang mga milyon-milyon na mo na sila dagkag kuan. Parehan na to, na yung mga kwan sa barangay, di tayo i-appeal, kinadaw vlogger. Oo, vlogger rin ko nung Kapilan na tong mga na yung mga nanghatag na sa barangay. Ang mga vlogger. One. Labjan rata. Di tayo i-appeal, kinako ni vlogger. Katupitang pag-udit. Katunay na nga gubagbay. Kita rapiwan na tabangi, gilabjan rata. Wala di kay vlogger ka. Kinai-income kay vlogger daw. Yung mga pangatag sa barangay, di tayo i-appeal sa lista. Kay bawog na yung mga hatang-hatag sa mga gobyerno, mga tabang hatag-hatag na ng barangay. Kay bawog, di dyan tada na i-appeal. Kay kapila na yung mga pangkuan na sa barangay, tulong, tabang sa gobyerno. Huwag may i-appeal, gilaktawan ra. Kay nakunoy kuan vlogger na i-income. Sa maning kamot, gyapon tang makakaon, mabuhi. Kaon man lang dito. Karon ta maghihapon ta. Naalam mga gajita nga mahaglik malabuan. Anak mo dito dahil. Mahaglik sila malabuan. Ano na yung ana. Luto na guys, saghangutan. Magkuhan na naman ko magpritog buwad. Mamahaw sa anak mo Mamahaw sa wasdak ang tayo niya mga. Mamahaw sa mag palo-palo. Anak mo na naugay. Palo-palo sa lagunon. Marami ang labanan. Pagani na yung putik. Magprito tagbuwad guys sa tangi pare sa utan. Naman dari buwad diyan gitungtong sa sangit diyan dari si babaw ag buwad diyan maninggi. Painitan kay kuan man. Napasaga. Ning panan tuhon.
Diday ko no madyo mo gamit to kanang mantika nga balik sa kuan ma merkado. Kay ngano? Yung mga recycle ra kuno nas na mga fast food. Ha? Pagtsur. Na ining na ko nabasahan sa kuan. Kuya, asam tama pala. Sa grocery daw. Mga recycle kuno sa mga fast food ba? Ludo nang guna ko kinantinin ba ya nang kuan din ni i-deliver. Dahil ning kumi, naginahanglan ko nung palit ko ng mantika nga pang isa-gisa sa grocery para sure daw na Kuya, natong ibalik yung sa makatik to sa grocery at tama pala. Sa ludo ba ya na? Hindi ko kay balo nga. Silingan na namo dito pagpuyo ng tindig ito inyong puyo sa syudad. Hindi man siguro tanan nga gigikan sa fast food. Bakit ako? Mamay damay ning comment. Silingan na namo sa puso ni anak. Ah. Pasito ko anak, saludo na, inisan. Isan ni mo dahil? Kumot ang buwan. Pero mo. Hindi pari sa prangutan nga. Hello, oy. Sige yan, Bik, di ko pa man mo mata. Ang giprito nga buhat, guys. Palotpot o goodbye hit. Eh, Oh. pwede ang pili mo pat ka mag-isla ko sa ikaw. Wala yung kinanan. Kuyas na yan. Basilon mo ba? Goodbye hit ang itawag na ni guys nga buhat kay. Nagprito, mga tangtang mag-uok. Na, go mabilin. Mag-unag lawas. Ito guys, buhat. Prito pa din ko kuan guys, itlog guys. Kaya nag-request. Prito ko nung itlog butangan og sibuyas, Bombay. Ning request si boss. Naman ang mang-ako pa mo bangon. Pas. Mangak ning bangon. Na jud ay bang tawo nga mutanaw sa tiranggiyo ka sa tanas sa Japan rapod sila mo comment. Kung siya ang sa Jap mo ra ilang makitaan. Oo. Oh, yes. Bago dyan. Magkano dong? Magkano? Pastilan. Kumusta na maglabandero diha? Mo malagi tingog ag labandero sa nagalingat-ngat mas labunon. Gali ra na kadyo mga mandol na tanang majikon. Mao na tagon. Di akong tiyan, wa na ko nakapainit. Aw, nagpuwa kung kanon, akong bawang tubig butang asin. Aw. Galing ka na dahil kakanon, nagbahog ka. Nagpaon ko kanon, di ba ko galang tubig. Gamay lang gud ako nagtimo ba. Namura na po itong tinugong. Oras tinubo. Na may kuwan, pandisan, malit man may gahapon. Wala ko nang kuan sa pandesal, so ako nagkunog kape. Darakuan guys, prito, itlog, huwag ka ng utan. Huwag na ko kay mangmahaw na mi. Darakuan buwad ya. Kaya mo ang labunon, naguwat na namo. Kapoy na naginuwat namo namang labunon. Labunon, kapoy na ginuwat.
Hindi sa katao dito nga. Tingtingan. Mahaw na tapa. Ikaw. Hindi ka mamahaw. Liwad na ka. Marang kaon. Pag-sure doon. Hindi ka makaon. Hindi ka makatilaw na nilang luto. Kami ba tayo dito? Bidali na mo. Mamahaw na. Wala tausa, natalang tausa. Mamahaw sa mi guys. Gipag-abubo. Kot. Mamahaw sa mi guys. Kaya magpamahaw. Mang laba.